and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mailuna pa ang panahon. Kisa may ipuli ni Mami Melanie Tito. Oh, kuan. Kining. Kuan. Kun, Konsi. Atiri kami ni mo, sugot ka. unsa? Oh, saman. Oh, napahunong man ka. Sugot ka na, Chelsea. Huh? Hanapod. Sige lang kang ha. Sa akong sabot ni mo no, sa imong reaksyon. Marag, musugot yung kang ilistan daddy na mo, James. Mami ni mo, Melanie. Miingon di ay ko. Oh, huwag mo kumsulting ningon ka. Pero sa'yo na sinultihan ba? Masabot nga mo sugot ka. Nga ilisan ni daddy ni mo, si mami ni mo Melanie, atong Reka May ni mo. Wa man go ko moingon. Oh, wabito ka maingon. Wabito. Pero sa akong sabot ni mo ba? Nga masugot ra ka. Oh, sana wa makatingog. Kay mingon day si Dati James ngayang ilistan si Mami Melanie atong atiri kami nga wa man. Ay, basilan, kaway ba ye? Kaway ba ye, klaro rin may kasulti na Chels. Ay, maugtas magkunin mo. Ay! Nangutanan lagi ko nimo. Kun mingon ba si Dati nga iyang ilistan si Mami Melanie atong atiri kami. Ay, wa siya mo ingon. Pero ikaw ba, mutana ko ni mo ba? Kung masugot ba ka? Na, tanawa. Siga lang ilong ay. Ay, saman. Wa ka man makatingog dara. Wa man kaha moingon si Daddy. Ay, wa siya mo ingon. Ang ako ba nga nangutana lang ko ni mo ba? Kung masugot ba lagi ka? Lano balik. Wa man ka moingon si Daddy. Ayaw na lang kog pangutan Ni Baos. Ay, ambot mo na Chelsea. Ay, kuto ba itong libog ni mo? Unsa man ang libog? Ngay mong giingon tito nga kutaw nimo, Diyos na. No, samot, oho. Unsa na sanang samot? Unsa man na, wadyo ko kasabot nimo titoy? Ay, hasta ko, apo ko, kasabot ni mo. Taasa na to istorya, puro tawak sabot. Parehas tawak kasabot. Ay, ambot, di mo tayo Chelsea. Awa, ngisi lang oy. Ay, basta lang pagka-inosente yun. Last na lang, mutan ako. Lisod na po na. Lisod ba, oy? Bisaya rin gihapon ni. Unsa man na, Tubaga, ha? basta makasabot ko. Ay, bisaya rin lagi gihapon ni. Unsa lagi na? Paminaw tarong, ram kasabot ka. Minaw bitaw ko. Paminaw. Naminaw na ko. Seryoso ni pangutana, ha? Gaya uy. Ay, paghuwat. Dugay manggod. Ay, pagbuhat, kaya ko'y mangutana. Ha? Tarungan tani, arong nasabtan niya, tarungan tani. Saman? Ay, hilom lang sagod. Ay, lang mo ako'y pagsulti. Alam na. Wa, tanawa. Ikaw rin ko kayo sa pagsulti mo, sulti yun. Hilom sa hilom. Oh, anak ba? Mo hilom, ano makasabot ka kung sa'yo ako isulti. Nan karon, musulti na ko. Ay, sutingog ha? Oh, Tanawa, lagi ni bata, lagi. sulti na lagi. Dugay kang musulti ba? Musulti na ko. Paminaw yun. The silence. Laptikan ko ng bakbay mo, butingog ko. Ayaw lang po kog latike. Ay, magkakahog ba yung iniway? Kamu dito sulti be. Ay, mo sa tawag ka. Di ako, mangutana ko rin mo. Ay, tingog ha. Kay taas na ganing atong storya. Bitaw. O niya, wapag yung ko nagasulti ni mo. Taw. Ay! Saan na naman kayo na ng Chelsea? Why? Sulti lagi diretso. Mangutana ko! Laban ni Boss Mami ni mo Melanie o di na? Ha? Masugot ka ba? Ngawa ka na yung Mami Melanie? Ha? Tay Chelsea? Tubag! Nganang mo man imong gipangutanan ako. No.
Tanawa lagi na siya lagi. Tanawa lagi na siya. Tumagas ang akong pangutana. Ay kung tumagas na yung pangutana. Mahuman kita ini ron. Niya ha? Masugot na ka nga dili na mo balik ko ni mami ni mo Milane. Kamusta din mo? Mingos ka man di ha? Gisipon ka? Nganong dili naman mo balik si Mami. Ay, naon sa ni bata. Uy, naon sa ni si Aray! Wag ko maingoy nga di na mo balik sa mami ni mo. Ang ako, ganangutan ako. Kung musugot ba kang, kamusta ni mo James? Dili na balik ko ni mami ni mo Milani. Oh, tuara. Miyak bang ka? Mayuntay ni ulit ni Mami Melanie. Dili na ko riya kasabaan. Dili na ko riya kusion. Dili na ko riya bulalan. Oh. Nasado pa. Love niya po di ba sa mami ni mo Milani? Oh, labi hapon. Nawala ko eh. Ayaw na mag-ilag. Dali, pag-agsag ko. Imingaw lang inuog kung balik ni Mami bisag maldita siya. Oh, Mami. ano ko eh. Ay, Basilan. Maraghila ba nga kundughan ng James sa mga ipanulti ni da Chelsea ba? Kanang nakaihi ko sa kumpanti. Unsa? Pagkakiklaro kasulturan din kay samot ng sakit nato nimo. Seryosong istorya, maghinanggaw pod ka diha. Ay, Basilan, sabta na lang gugudong. Unsaon, nga hanggaw naman kung daan nga gipakatawo. Still lang yun yung turanding. Kano sa aman taong ka maayo eh. Kung tarungan ko ni magtambal dong. Yabag. Ay, bitaw dong, uy, kanang lain ng komedya o lain ng seryosong istorya ba? Oh, ikaw rin nakinanggaw diyang tawhana ka. Ay, sorry na, God. Magtaro ko tag istorya be. Bitaw, dong James ba? Maprang kalagi ko ng istorya ba? Ano ka suko? Masuko ko turanding ko maghinanggaw na pod ka diha. Dili na dong, tinarong nagyod. Tinarong ginamos. Say, tinarong ginamos. Nasayop ko istorya dong wrong send. Ay, Kwan ba? Kanang, ang bawat ako ipasabot ba? Nga bisan tuod, wato'y maing pagtagad na ako sa Demilani, no? O bisag dili sila magkasinabot si Day Chelsea, no? Lahi ra gidong James, kung magtubo si Day Chelsea, nga was Demilani nga matuod niyang inahan. Labi na gid kon may lain kang ihulip niya nga mo'y manginahan ni Day Chelsea. oh, Lahi ra gyud kaayo dong. Mga maluoy taon ka ni Day Chelsea dong. Maluoy taon ka niya dong. turanding. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!